Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Set Panyawan. Tuluman ng maghahatag og impormasyon, mga giya og mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog og luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Set Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Set Panyawan. Hello Luzon, Visayas, Mindanao sa kamayong adlaw kaninyong tanan. Welcome sa tong tulumanon. Anya nakaron kining atong hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanon hatod kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing ang tighimog tigapurubod sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay mga pagtabang sa lawas. Kung ikaw adunay problema sa mga shall we say pagtaas sa mga alta presyon or sa imong presyon sa dugo, no, kaning high blood pressure, o baka aduna kay pagtaas sa imong cholesterol, aduna kitay SED Panyawan with garlic, ang kapsula mga igalag ison nga adunay gahom sa ahos, banaba o usab Panyawan herb. And of course aduna pud kitay SED Panyawan with mangosteen, ang klase sa atong kapsula mga igalag ison nga naay gahom sa mangosteen, luyang dilaw o usab Panyawan herb nga napamatud-an nga maayo kayo alang sa diabetes, pag-angkon og mga bugon-bugon, no, mga cyst, mga goiter, no, sa mga problema pa sa ato ang mga kalawasan. Aduna pud kitay SED Panyawan or SED Cogon Herbal Capsule. Ang kapsula nato igsuon nga adunay gahom sa cogon plant. Nga di napamatud-an nga kining cogon mga higalag igsuon makatabang kini siya dako sa ato ang panglawas. Sila bina kung kita pananglitan aduna kitay mga ginapaghambin sa mga problema sama sa pag-angkon og dysmenorrhea sa mga kababainan, sa mga kalalakihan po labi na sila lolog lola, silang lolo og silang tito nga basin adunay problema silang mga prostate, no? And of course ang ato apod nga mga kaigsunan diha nga naay problema sa UTI, kun urinary tract infection, adunay problema sa kidney stones, adunay problema sa atay, no, makatabang ang SED Cogon Herbal Capsule. And of course aduna pud kitay SED Liniment Oil ug SED Panyawan Coffee Mix ug mga sabon nga makatabang ang SED Celebrity Beauty Soap ug SED Celebrity Kojic Soap. Bueno mga igalag igsoon, sama sa naandar ni gapon kining atong partners sa atong health nga maghatag og tabang kanato aron mamahimutang luwas sa mga balatian. Sir John sa kamayong adlaw diha kanimo. Yes, mga adlaw ni Sir Rick, no, sa tanan nato mga tigpaminaw, kumusta ka mo tanan? Sa atong mga viewers and listeners, anya na pud kining atong tulumanon sa paghatag ninyo og mga kahibalo and pagtabang nga mamahimo kitang luwas sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing nga 100% gayud nga adunay pagtubag sa ato ang mga balatian. And karong adlaw sama sa nandan sa hugyawan sa SED Panyawan aduna kitay knowledge power nga diin atong ginahisgutan ang mga importanteng mga kahibalo and pagtabang usab sa pag hubad sa mga klase-klaseng mga balatian. Ug karon mga panahon na ang atong ginahisgutan kining mga problema or shall we say kanang ginatawag nato nga mga tinuhuan, no? Ilabi na sa katong mga kaigsunan natong medyo taga medyo nasa bukid nagpuyo, no, nga medyo nagsunod pa sa mga kinaraan. So karon natong paghisgutan ang mga pagmatuon niya. Sir John, tinuod ba nga ang hilot tubag kini siya sa mga piang kanang mga adunay mga balatian sa kalawasan? Kay matud pa nila kung ikaw kuno gihilantan, adunay lisa, adunay piang, no, maayo pa nga ipahilot nimo na kay makatabang na sa imong pagpahuli. So ano si Sir John sa paghatag og impormasyon kanato ug pagpaila-ila sa kamatuoran mahitungod aning ginatawag nato nga hilot kung tinuod ba kining makatabang sa kalawasan. Go ahead Sir John. Kana no, ang daghang pamagi sa hilot, no, adunay katong hilot mismo lang sa kaunuran, no, makatabang dinha sa katong pagkawala sa tensyon sa mga ato mga kaunuran, no. So sometimes man good natay ginatawag na myalgia or mga muscle knots, no, pwedeng gamiton ang ato ang mga kamot, no, aron nga mabungkag nato ang mismong mga pagkanang nagguot ng mga muscles, no. So dako og tabang ang paghilot, no, mismo din sa atong kalawasan. Pero naay limitasyon, no, naay limitasyon ang paghilot. So sa tanan natong tipaminaw, no, dili nato siya nauton pagdawat, ha. Ang kining hilot, no, dili ni siya ang tubag ina kung adunay bali, okay? So kung nabali ang bukog, dili na mismo ang paghilot ang dili mismo ang hilot ang tubag, no, aron nga
nga sabi ito na ma-align nimo balik ang mga bukog or mabalik ang mga bukog sa mabalik ang mga bukog mismo balik sa katungyahan kung asa siya dapit, no? So ang buhaton nato dinha is makapadugang pahinuon na sa injury, no? Makadugang dito sa kung sa tong gibati sa tao, no? Labaw na ni mga balik sa kamot sa tiil, dili na dapat nato gamit buhaton, no? Ang pinakamaayo na buhaton nila dadon gid nato sa ospital, x-rayhan nato, tanaw nato kung unsaon nato na maayo. Pero kung mayon ta og kaning mga relief, no? Relief sa mga muscle pain, relief sa labad sa ulo, relief sa mga kinagpay nga mga sakit-sakit sa lawas, no? Dako kay tabang ang hilot, no? So noon kinaraan nga pamaagi, no, sa atong mga katigulangan kung naay upo-sipon mo paduol ta sa hilot, no, atong ipahilot atong mga bata. Dako na siya tabang, no, pero dili na mismo gyud ang maoy nakapaayo niya, no. So adunay mga kinahanglan is ipaklaro, no, ay aron nga mas mapasabot nato sa itong mga tigpaminaw. Sa mga kaisunan po nato nga kanunay nagapaminaw sa ato ang mga tulumanon, timan iha nga atong tuyog tumong maula mga paghatag og impormasyon and usab paghatag og mga kaayuhan. Ang ato ang mga produktong herbal sa SED Marketing mga higalagison tinun-an kini. No, ilabi na kining atong SED Liniment Oil nga diin usa sa mga napamatud-an pud nga makatubag niini kanang ginatawag sa atong hilot, no, kay anang paghatag og proper nga sirkulasyon sa atong dugo. Kay kung usahay manggod mga igalag isuon kaning atong mga kaugatan, ilabi na kung kita medyo natay pagpundo sa atong mga lawas, no, wala kita galihok kaayo, wala kita naga function, no, wala kita mga physical activity, ang tendency niya ng mga igalag isuon adunay pagkubol kaning atong mga kaugatan and then mo nang usahay luya ang atong lawas. Ang SED Liniment Oil makapainit sa ato ang kalawasan, makahatag og maayong sirkulasyon sa atong blood, and of course makatabang pa ang hilot ilabi na sa katong mga kaunuran nato nga mga nanagsakit, no, nagbati og mga dili maayo. And of course kung panayta sama sige kaingon ni Sir John kaganina nga kung kini bali gyud, no, adunay simbako nga aksidente nga hitabo, no, na fracture ang imong tiil, nasipyat kag kana bang katumba, and then natukod nimo imong kamot ug nabali sa imong shoulder, sa imong bakang abaga or sa imong elbow, dili na siya madalag hilot. Ang tendency na mas mahubag pa hinuna, no, kay gikinahanglan na ginag medical intervention, gumikan kay ang bukog iplastar na sa doktor og ang uban na butangan pagalig simento para dili gid siya nga mag-angkon og kay delikado man gud sa namong mga panghitabo nga katong ilabi na katong mga walang-wala gid, no, pasagdaan nila ilang piang, ang ilang piang tubuan na lang og unod, and then dili na nahino ma-function properly kay imbis matulid pa unta to, dili na lang matulid kay tubuan naman og unod, no. So namagutay na dungga na ba nga sa kanang mo claim gani nga haplasan unya maayo sa ang ganing bali, ha. So dili na sa tinuod, ha. So kinahanglan nga pag once nga bali gani ang buko, bawo na ni mga long bones, ato ginato nag-ospital. So dili ta mo claim ni ana diri sa SED Marketing, no, dili naga-claim nga kaayo tag balik, no. So kay dili na tinuod. Lagi tinuod. Sa ato mga kaigsunan diha pod nga naminaw o kanunay nagasunod sa ato mga tulumanon, timani kanunay nga sabta pod ninyo ang mga madunggan nato sa ato mga radyo, makitan sa TV, mga kung tinuod ba, no, kay narabay naga-claim lagi sama sa kaingon sa gikaingon ni Sir John nga maulian ang piang or ang bali, no, pinagi lamang sa paghaplas, dili na siya madali-dali, kinahanglan gyud na siya og medical intervention or intervene sa mga medical people para matabangan ka sa imuhang balatian. Bueno, Sir John, salamat kayo sa kagayonan again nga nagkauban na pud kita kanining atong hugyawan sa SED Panyawan og hinaut ta nga kaning atong mga viewers and listeners na napoy nakatunan sa ato ang tulumanon karon. Yes, salamat kay Sir Rick, no, sa another chance na po nagunta. Padayon pagyapon sila sa pagsubaybay na itong program. Sa ato mga kaigsunan diya karon nga dunay mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas timani kanunay nga ang mga produktong herbal sa SED Marketing gituyo para makatabang, makahatag og alibyo, and of course makahatag og depensa nga kitang tanan makaangkon sa mas maayong kalawasan. Kini si Mr. Panyawan nagaingon kung adunay mga balatian pag SED Panyawan.
Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa Sed Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Gamit ang mga produktong herbal sa Sed Marketing, ang Sed Panyawan Plus Mangosteen, Sed Panyawan with Garlic, Sed Kogon Herbal Capsule, Sed Liniment Oil, Sed Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga Sed Celebrity Beauty Soap ug Sed Celebrity Kojic Soap. Hugyawan sa Sed Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.